Hi mga kasay, for today's video magluto ko aning among giambit nga sa kakilo. Basta humana mo og simba paguli na mo gidiretso ko na ako gikay kay dumurag hago na kaayo gani nga maghikay ko ba nga makapaway ko, so diretso na ning lihok. So wala pa jud ko nakailis na gikan ko siwan ahong giuna og prito ang para sa pork stick, binisaya style ra guning pork stick nga luto no, kanang simple ra gud, wala nay kan ba daghan pang mga chichibureche ani. So sakit ako likod ani kay syempre gikan og ka og simba ta human diretso ang lihok ba. So ako nagikuan ang ako na gibutang ahong na prito, so maura gud ni kay giwen bahin naho napud ahong gibutang sa pansit. So akong gisabaw ang iyang kanang binabaran gani, so mga 30 minutes lahi-lahi lang tag style ani sa pagluto no, pero man hong style sa pagluto ani ni man gibutangan ako gamayng tubig, human timplada no na siyang kanang nadiha kay mo man akong gibabad. So pagkahuman ani dara ang akong giluto nga pansit, nag sagol pug ko gamay ani nga karne atong naipat nga ginagmay gud nga tam. So kanay di ay samtang nagluto ko bisan sakit likod napakanta ko ani kay naman siya kanta nga kani ganing Waymaker. Ganahan gyud ko ani siya music ba kana bang ma-relate gid sa ako sitwasyon ba nga no, kung ato na isalig gid ang tanan sa Ginoo kay siya gud ang Waymaker, siya maghimo pamaagi nga tagbuon ta niya. So kinahanglan lang gud nato nga musalig na niya nga siya gid ang tinubdan sa tanan nga blessing. So mao ni kakanta mi, so na-enjoy ko ni Naji kay nang wa siya kasi, so nalubatan siya kay nakita siya sa video, so kakabaw na gyud siya nga ma-appear siya sa video. So na-enjoy lang ko sa music kay perminti gyud nato hinumduman nga ang tanan plano sa taon adunay kapakasan, pero ang plano sa Ginoo is the best. So mo lang ni mga kasay, ako gyud napasalamat sa Ginoo nga bisan inaani lang ang among sitwasyon ba makuan gyud nimo nga na gani kalipay nga di gyud kabayran. Basta isalig lang nato sa tanan sa Ginoo ug mahimot tang faithful sa iya ha. Dili man ta perfect pero kay bawo na ta ug makasala ta nga mga itong pasaylo, pero dili lang pud ingon kay mapasaylo siya balik ko na po nang atong nuhatan nga dili maayo.